Squirt! Squirto! Squirt! Hoy. Maman tumoy. Kuan ba? Gusto ka madato? Uy, gusto biya mo magdili. Ay sakto kay Squirt day ahinti ato makig-meeting. Gusto mo imitingan ka bahen? Ang kanang ahinti nangitag mga tao nga ganang madato. O dayon, sa unsang pamaagi nga madato ta? Ay simple ra kaayo, maminaw ra ta niya. Ay sa no, wa biya na dagay na maminaw raw niya madato. Kung saan mo papaagi ron? Basta kay maminaw ra ta mo na giingon nga open-minded business. Ay giatay kato man ay ng murag networking din na pabulak-bulakan kay istorya mang-recruit sila unya dito pag hinla looy ng mga nasa ubos nilang mga tawo. Scam na moy. Dili ni scam Squirt, oy dagan na kay nadato. Dili lagi moy. Scam na ayo si patutuan na. Dili lagi ni scam Squirt, kay dagan na kay kung mga kailangan nga dato. Di lagi ko interesado ana moy. Sige ra moy, pasra ko. Sige say na sa oras. Ikaw basta kay ako kang giingnan, dagan na ba po kay hatong snack? Ada dagang snack din na. Oh, dagan kay snack hato. Oy mga dato binang na hato. Nya unsa pa mga klaseng snack ka nang naahad to? Kasagara anak libre maginagpaniuto kuan lagmit nanay litson baboy, mga lagming sudan, mga seafoods, ang mga dessert ana kuan murag na po na burger, cake, mango float, mga unsa pa na basta dagan kay na mga dato binanahato ay kabala ka na. Aw tala ato ta uban ta. Ano ka snack? Kay dagan mga dato binanahato. Alilingkod na hari. Mao nagiingon nimo mga dato, ang mga nawon na nagugitos. Ay sus ko ginuling ko na wala pa ni abot mga dato. Klaro ba nimo kalaki mo? Nya, asa man ang snack ani mo kita? Unya pagani manggawas ng mga snack wa pa tagasugod. Pagklaro ba nimo kalaki mo ko na. Magaling ko na rin ay nasigtindo ga, maling ko na dira. Kinsa man ko nang tawanan mo? Munay ahinti nga dato. Ay ano, usa ahinti nga dato. Ahinti na? Unsa day mo paglantaw ana? Kamatay po nung kamoy mo kanang nawong utro pong gaugitos napay barog nang naingon atong referee anang basketballan. Ay sipoy niya na no dato binakwartaan ben na. Dato nang naingon pong nawong scammer mo. Pagilong kay kay mga tawahan ang makadungo na nato. Okay pagani ana. Sige. Ato na sugdan. Kompleto na ba ang tanan? Kompleto na. Kinsay gustong madato? Hey! Kusga! Kami! Madato tayong tanan! Madato! O ikaw, dili ka gustong madato? Ako? O ikaw god, dili ka gustong madato? Oy, gusto biya ko madato. Karon, gusto ko. Gusto maday kang madato? Sige, singgit ko na gusto kong madato. Ikaw ron sarabi? Gusto kong madato. Gusto kong madato. Sige pa. Gusto kong madato. Gusto ka pa yun. Gusto kong madato. Sige pa. Gusto kong madato. More energy. Sige. Gusto kong madato. Syagit yun. Gusto kong madato. Kana pa. Gusto kong madato. Gusto pa yun. Gusto kong madato. Ipagawas ginay mo gibati. Gusto kong madato. Kana. Madato ko. Nasubraan magkaka-excited. Pero maayo na. Sige, singgit pa ta kitang tanan. Gusto tang madato. Gusto kong madato. Madato ka tanan. Kana, very good. Pero kabalo ba mo? Adisir ko na kwartahan, ni agi ko og tumang kalisod. Mapa-construction nga trabaho, musaka og lubi, mamagol. Hasta nang gani laman ang pagpamayot. Ako ginagisudlan aron lamang gyud magkakwarta. Munang karon, akong itudlo ninyo tanan akong nabalaan aron mo lambo og mo asinso. Mga dato mong tanan. Mga dato! Kane, tagaan mo na akong estratehiya. Ug kamo mismo naamoy mga uyab ug magdit mo. Kinsa may dapat mo gasto? Si Mama! Kabuang nimo boy. Kadako kay nimong lawas tambok ayo kasali gyapon ka nimong mama boy. Kamo, masing na mo yung idea kinsa dapat mo gasto? Depende og kinsay nakighagit og date.